Mga kapuso, giatangan ang All-Star Weekend sa Los Angeles, California tungod sa pagsalmot sa Filipino-American players ang managsuong sila si Dylan Harper ug Ron Harper Jr. Busa, it's a family affair. Ini ang report. Nahimong mas kulbahin ang NBA All-Star Weekend tungod sa pagsalmot sa salabing inilang pamilya sa duwang basketball, ang Harper family. Ang amahang NBA legend nga si Ron Harper ug ang managsuon nga sila si Dylan ug si Ron Harper Jr. present ug aktibo kaayo sa All-Star Friday ug sa Saturday. Nagsugod din nilang pagsalmot dihang miduwa sila si Dylan ug si Ron sa NBA Rising Stars game. Nagkaabot ang duha sa semifinals nga giitsa ni Dylan ang game winner samtang gibantayan siya sa iyang kuya. I mean, I was really focused on him. I was focused on winning the game. But I mean, it's nice to hit the game-winning shot with your brother. Matod sa magwa nga si Ron, usa ka talagsaong higayon alang sa ilang pamilya. I knew I was going to be here already for the Rising Stars game, so it was just going to be a great opportunity to create some lifelong memories with family. We want to make it out to the Philippines for sure, but a whole continent of Asia, they love basketball, so we'd love to show them some love back. Apan ang mas nakalingaw kuno sa ilang inahan nga Filipino-American nga si Maria Harper nga mao'y usa sa mga nag-una nilang mentor o coach sa pagduwa sa basketball. My mom is stoked, she's dreamed of this for a while, me and my brother just to be up there on the stage together. Nagpuyo sa Maria Harper uban siya mga ginikanan sa bataan sa wala pa mobiya aron adto na magpuyo sa Amerika samtang nagidad pa siya og 7 anyos. Apan bisan kung dugay na kaayong wala makabalik sa Pilipinas, apan buhi gyapon kay ang Filipino spirit sa ilang mga Pinoy-anan. We are very in touch with our Filipino side. My mom and my dad and my 3 sisters have been a really big part of my children's lives. We have Filipino traditions. Sa miaging All-Star Saturday, nahimong kabahin sila si Ron Jr. o Ron Sr. o si Dylan sa Shooting Stars event. Wala man tuod mo daog, apan dako na kining butang alang sa amahan ug sa anak nga nagkumidyahay pa sa presscon human sa duwa. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.